Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kawayukan ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong bulaton. Paningkabuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Salmo 77, versikulo 1. Mituwaw ako sa Dios, mituwaw ako kaniya, aron dunggon niya ako. Versikulo 2. Sa panahon sa kalisdanan, gisangpit ko ang Ginoo. Sa tibuok gabi, gibayaw ko ang akong kamot sa pagampo, apan wala mahupay ang akong kagulanan. Versikulo 3, naguna-una ako sa Dios, ug nanghupaw ako. Namalandong ako, ug nawadag kadasig. Versikulo 4, wala niya ako pagkatulga sa tibuok gabi. Nahasol ako pagayo, ug dili makasulti. Versikulo 5, gihandom ko ang nangaging mga adlaw, ug gihinumduman ko ang nanglabayng katuigan. Salmo 78, versikulo 1, pamati o katawhan ko sa akong pagtulunan, patalinghugi ang isulti ko kaninyo. Diyan sa versikulo 1, sa kapitulo 84 sa Salmo, pagkatahom gayud sa imong templo o Ginoo nga labing gamhanan. Versikulo 2, gusto kayo ko nga moadto didto, nangandoy ako sa hawanan sa templo sa Ginoo, nag-awit sa kalipay ang tibuok kong kalag alang sa buhing Dios. Sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, ikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala nga nahimo nining adlaw ngadto sa atubangan sa Dios. Pinagis paggamit prinsipyo sa 1 Juan 9, og alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa mga sala, kun dili ang pagtuo nimo kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas karon magampo ta sa hilom. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga imong gi padangat kanamo, ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, hinaot nga kini makadugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan ng mga subscribers, mga higala, o atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome. Karon atong tapuson kining atong gihisgutan bahin sa Christian suffering. Atong mahuman ni karon og unas tanan. Diha sa Genesis kapitulo 3, it's the right woman who gets the ball rolling in the wrong direction. Di ba? Muna itong isgutan kagahapon. So she was deceived. Nalingla kini siya nga babae. O mikaon siya sa bungas kahoy. Sa pagila sa mayo og dautan. Iyang gipaambit ang tunga sa bunga ngadto ni Adan. O influenced himself. Ilaw tang ginahon nagmayo no kung mukaon magyud sila niya itong bunga o dili. Upon they both made a bad decision. So it can work either way.
And as a matter of fact, one of the great marriage passages sa Episo 5 o 1 Pedro 3, it shows, nagpakita diha, that each, both the right man and right woman, have a divine viewpoint responsibility. Katungdanan nga divine viewpoint ngadto sa Dios. Aron sa ingon niya na makahimo sila sa pag-function sa faith-trust life. So usahay, ang mga magtutuo in marriage, they suffer tungod kay ang right man or right woman operates with human viewpoint. O kung silang duha out of fellowship nan, they can share the misery sa Diyos ng pagpantun together. Karon mo ito sa punto numero 18. Sometimes, believers suffer because sila under direct demonic attack. As with Paul, diyan sa 2 Corinto 12:7 ngadto sa 10. A messenger of Satan to slug him, called a thorn of the flesh. Ug kadtong tunok sa unod, thorn of the flesh, was physical pain. Sakit kadto sa lawas. Inflicted ngadto ni Apostol Pablo by a demon. Ang verb nga gigamit diha, mao ang verb kalapidzo. Nga sa Griego, nagkahulugan kadto og to double up your fist and slug somebody. Now, ang slug nagkahulugan kusog-kusog o a heavy blow, ilabi na pinaaging kinumo. And therefore, to inflict og daghang sakit, a lot of pain, og kadtong mao mga sakit were demon caused, nga wa tangtanga sa Dios. Abi nimo, si Pablo miampo sa pagkatuo kay gayon. He prayed in 3 different occasions. Tangtanga ra gud ni Ginoo, moto iyang ampo. Ug ang tubag sa Dios kaniya unsa gitubag sa Dios kaniya? Pablo, my grace is sufficient for you. Si Pablo nagakat on something, he learned something. With the presence of pain in his body, in his life, he said, akong nakatunan nga sa bisag unsa may akong kahimtang in whatsoever state I am, there may be content. I have learned that when I am asthenes, that is when I am dunatos, when I am weak from the human standpoint. That is when I become dunatos, that I become powerful from the divine viewpoint. So he leads people into the knowledge of the Word of God and blended dugang pagyong kaibawas doktrina together with faith. It exacerbates the first fear of spiritual happiness and accelerates makapauswag pagyud kini sa espirituhanong pagtubo, spiritual growth. Ang Dios mao'y magapabali o magapabali sa pagtunglo, yes, to kanang pagtuis, pag-usab. Ang Dios mo'y magapabali sa pagtunglo, cursing, ngadto sa panalangin, blessing. As a matter of fact, diya sa Nehemiah 13:2 and 3, God does turn cursing to blessing. You take the category 1 suffering, og ang taytayan nga dugang pang mga panalangin mao ang paggamit sa mga pertinent doctrines ngadto sa kasinatian ug ang spiritual momentum sa divine viewpoint lifestyle. Dinhi ang Dios mo pabali will turn cursing to blessing. Ug mao kanay iyang gibuhat sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Now, by the way, wa ni magpasabot nga ang magtutuo mangita gyud pag-antos kinabuhi. Kay kanang buhata pure human viewpoint. Ang pag-antos moabot ras kinabuhi sa magtutuo in God's own time.
and in God's own way, o whatever subordinate category it may be. Apan hinumdumi, nga ang category 1 suffering is never separated, dili kini mabuwag gikan sa first sphere sa spiritual happiness ug ang empowerment pagata og gahom gikan sa Espiritu Santo, otherwise called filling of the Spirit. Ang Diyos Espiritu Santo empowers the believer. He empowers spiritual growth. He empowers spiritual ministry. He empowers sa magtutuos pagbuhat sa production sa fruit of the Holy Spirit. Love, joy, first fear sa spiritual happiness, tranquility of soul, ug uban pa. That is the peace of God which surpasses all understanding. Ingon man, all misunderstanding. Di man ni usab that there is no unhappiness in category 1 suffering. Okay? So, unsahay ang mga magtutuo can be under demonic attack according to 2 Corinthians 12, 7 through 10. Nakabuhat si Pablo usa ka dakong sayop sa iyang kinabuhi when he went to Jerusalem, when ang Dios migiya unta kaniya to go west dito sa Espanya. Miadto ba noon siya sa east sa Jerusalem, and he wound up dito sa sayop, wrong place, for all the right reasons. Kasagaran God, kung ang usa ka magtutuo, maana sa sayop nga dapit, therefore, they have all the wrong reason. Some kind of evil that is pursuing in life. Apan sa bahay ni Pablo, he was still evil. But what an interesting aspect of evil. He wanted the salvation sa mga Hudyo. And he superimposed his own will over the will of God. Ug ang Diyos may pasidaan kaniya in 3 different times on the way to Jerusalem that mawa ang iyang kagawasan. He is going to lose his freedom. Mihanto siya dito stuyo sa pagsangyaw sa mayong balita at sa kaluwasan ngadto sa mga Hudyo. He had no impact. No unbeliever would ever turn to faith in Christ. Kaya giing nanagod ni si Pablo sa Dios nga adto didto sa Espanya. Apan nagtuman man gyud siya pag-adto sa Jerusalem nga dili mao ang geographical nga kabubuton sa Dios. Ug mao toy nahitabo dito sa Jerusalem. Misangyaw siya sa mga Hudyo, apan way misanong sa gospel dito. Because, like what we said, he had no impact. Ug why unbeliever ever turned to faith in Christ? Wala. Habi nimo, ang Dios dili makahimo sa paggiyas magtutuo contrary to His word. He never has and He never will. God is never inconsistent. He is completely consistent. And He is always right. Husto siya sa kanunay. Sometimes, ang mga magtutuo mo anto sa tuyo to prevent or to eliminate pride. 2 Corinthians 12:7. Paul received an abundance of revelation. But to keep him down, niagom siyang pag-antos to prevent kaniya nga mahimong mapaytason, marugante. Sometimes believers suffer in order sa pagpakita sa pagka-ego, the sufficiency of God's grace. 2 Corinthians 12:9. God told Paul, "My grace is sufficient for you, Paul." Sometimes, ang mga magtutuo mo anto sa pag-demonstrate the wisdom of God in answering prayer. Usahay ang mga magtutuo, tubagon ang ilang pagampo. Yes, answer. Yes, ang answer sa ilang pagampo. Usahay, magkadawat sila, no answer sa ilang pagampo. Apan ayaw ba kalimot? Nga ang Diyos mutubag yun sa pag-ampo sa mga magtutuo. There is no prayer of believers
that has ever gone unanswered in the plan of God. Sometimes it's a yes answer, sometimes it's no answer, sometimes it's temporarily delayed answer, but eventually will turn into yes. Din human ang atong pagtuon ining maong doktrina, the doctrine of Christian suffering, magamputa. Amahan namong langit noon, salamat sa imong patinaw kanamo bahin ining maong doktrina nga ngano di ay kaming mga anak nimo magantos. In fact, that is one of your declared wills, nga kaming imong mga anak are going to suffer according to your will. Salamat o Diyos sa among pagpatinaw niini, hinawag nga kini masilsil sa among alipatakan o nga among magamit ng mga prinsipyo nga nagapaluyo niini. Magamit na mo sa among adlaw-adlaw panginabuhi, ingon nga imong mga anak. Dasiga lamang kami o Diyos sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi in our spiritual momentum, aron kami makakabot niya ng among tumong, which is spiritual maturity, the capacity stage. Salamat nga among Bible study sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.